Gidagsang sa mga residente sa Gem Village, Barangay Maa, Davao City ang gihimong on-site registration o validation sa Lifeline Rate Subsidy sa Davao Light and Power Company kaganihang buntag. Mga miyembro sa 4-piece o marginalized sector sama sa giset sa Philippine Statistics Authority nga naa sa poverty threshold level nga mga konsumante o kuryente ang target sa Davao Light nga gikalipay pag-ayo sa mga residente. Sama nila Freddy Dagwayan ug Mary Jean Abad nga sumala nila nga makabintaha na sila ugaling maaprubahan ang ilang application sa pag-avail sa Lifeline Rate Subsidy sa DLPC. Sumala nila ana sa kapin usa ka libo hangtod kapin 2,000 pesos ang ilang bill sa kuryente kada bulan. Dako jud nga tabang sa rate sa Davao Light kay makales gud ta sa pagbayad nato sa konsumo nato sa kuryente, labi na gid karon nga panahon nga taas na kayo ang mga palaliton, maka gamay sa atong bayad sa inadlaw-adlaw nato nga pagkonsumo. Dako kay tabang sa mua sir kay dako kay among bill nya naka-appeal mi sa kanang kuan kaning pareaning 4-piece di nami discount. Dako na kay tabang sa mua 2,000 every month. Nyog makuanan mi sa Davao Light na ang mga 4-piece taga-discount di dako kay tabang sa mo gamay-gamay among bill. Nalipay og nagpasalamat sab si Kagawad Linton Banzon sa Davao Light nga napili ang Barangay Maa isip pilot sa on-site registration sa Lifeline Rate Subsidy nga dakong tabang sa mga residente nga dili na nila kinahanglan moadto pa sa mga service center aron mo proseso sa ilang aplikasyon sa pag-avail sa rate subsidy sa DLPC. Magpasalamat mi sa Davao Light Power Company sa ilahang Lifeline Rate Subsidy. Almost 700 ka 4-piece members ang maka-avail ani. So amo silang gitudluan karon unsaon to pag avail sa less than 100 kilowatt nga rate So kung naamoy TV, naamoy electric fan, naamoy suga o gamayng rice cooker, so conserve energy jud ninyo, maka-avail mo ani. Kay kung musobra mo 100 kilowatt, dili na mo maka-avail So conserve energy para maka-avail mo sa ato ang Lifeline Subsidy gikan sa ERC o sa Davao Light. Sumala ni Nilo Hirocho ang direktor sa Department of Energy Mindanao Field Office nga dako ang mahatag na impact sa rate subsidy sa DLPC ngadto sa ilang mga konsumante. Dako jud kayo kini siya impact para sa ato ang mga 4-piece at saka mga marginalized sector, mga beneficiaries. Kay katong mga diskwento nga ilahang makuha sa paggamit sa kuryente up to 100 kilowatt hour para sa Davao Light, pwede nilang magamit sa uban nilang pamalitonon. Ang maka-avail ini katong mga membro sa 4-piece o katong mga households nga ang ilahang income dili mo lampas ngadto sa poverty threshold level nga giset sa Philippine Statistics Authority at 12,030 yata pesos per month. Pero magsugod lang ang ilahang benepisyo once nga marehistro na sila ngadto sa ilahang sa distribution utility or sa Davao Light. Matud ni Fermin Idilion, ang Reputation Enhancement Department Head sa DLPC, kinahanglan nga kumpleto sa mga dokumento ang mga mo-apply sa Lifeline Rate Subsidy aron maka-avail niini. Na mga proseso or na mga requirements kailangan dapat ang usa ka unang-una siguro kinsabay pwede mo qualify, pwede maka-avail ani, ang pwede maka-avail ani katong mga naa sa kanang 4-piece na mga listahan na makita nato na identified by DSWD. And then katong naa sa ginatawag nato na poverty threshold na which is identified and ang nagkuha na ang naa sa ginatawag nato na below poverty na threshold. Now kung ug usapod dapat ang kaning mga usa sa mga other qualifier nato is dapat kaning 100 kilowatt hour below ang ilahang konsumo. Now para maka-avail ani kinahanglan kamo apply ani mukuha lag application form sa mga service center and maghatag o magsubmit og mga documents like kanang mga valid ID na government issued ID, na sila proof of billing or kanang latest bill nila sa Davao Light, then katong mo fill up sila form
na gimension ako earlier na isabit po nila together with the requirements. Once masabitan nila sa amo, ay validate na mo, once validated na siya, they will automatically receive the subsidy if mo below 100 kilowatt hours sila. Nyatong bulan sa Mayo pa ning tuiga nagsugod og dawat og application ang DLPC ug nakatakdang mag-implementa og bagong lifeline rate subsidy guidelines sa Setyembre 1. Dili lang siya programa sa Double Light, pero programa ni siya tanang mandatuhan manggod ang tanang utility company sa Pilipinas, this power distribution utility sa Pilipinas na magpahigayon og kanang information education campaign about the lifeline rate subsidy. Agigama manggod ni siya o gimugna ni siya sa tuang gobyerno kay para matabangan ang ato ang mga nakikango sa kaigsuunan or naglisod og bayad or mga naglisod bayad sa iyang mga utilities sama sa kuryente. So mo to siyang nagbuhat mi sa inisyatibo na ni nakig-partner mi sa DSWD and DOE and ERC kay para diri sa lokal sa Davao kay para kami nalay mo adto sa mga konsumante. Kay naaman sila, for example, 4-piece naman sila mga listahan. Subay sa record sa kapin 475,000 nga konsumante sa Davao Light mokabat sa 65,000 ang eligible nga maka-apply alang sa subsidy. Ang lifeline rate nagahatag og discount sa bill sa kuryente sa mga kwalipikadong marginalized kon low income nga mga konsumante nga ang electricity consumption kada bulan anaa sa 100 kWh paubos. Ang subsidy nakabase sa discount level nga gitakda sa Energy Regulatory Commission kon ERC ug i-apply sa generation, transmission, distribution, supply, metering ug systems loss charges lang. Gidasig sa DLPC ang mga konsumante nga mo-apply ug mo-avail sa lifeline rate subsidy subay sa nakalatid sa Republic Act 11552 kon Electric Power Industry Reform Act of 2001. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.